Ang ikaupat nga life lesson kung saan pagduwa ang kinabuhi ng kalibutan na dapat kamao ka mo advance o kwinta sa mga butang-butang. Wala ang required to nimo katong pinaka-permiro. To usa sa pinaka-permiro ang pundasyon, obserbar. Kay unsaon man nimo, unsaon nimo pag-advance o kwinta kung wala kay observation skills. No, unsa man imong kwintahon kung wala kay data, kung wala kay impormasyon nga naa na nimo. So ato pa kinahanglan ka mo gather of data, observation, nanakay data na gather, nanakay information nga naa na nimo, magamit nimo nga which is na-verify na nimo nga tinuod ni, makwinta na didto, makwinta na nimo what could likely happen, unsay posibleng mahitabo. So, ani butantog para dali ra masabtan atong sa yun. Tag example. For example, na senaryo nga kanang ngani advance base kani observation skills, nakadungog na kaning mga istoryaha nga naghikog si kuan tungod sa gibuwagan sa uyab nga pero balawa arto nimo kay wala man kay observation skills nimo na kay ay kuan man ana nga maos mo sad wala man nimo gigamit ang data ato para sa imong kaugalingon para mapabor ka. Kung napaka nga data, observation skills, napakato. Sabi na ulitaw, example na ni ha. Kung ulitaw pa ka, nakinaibgan, manguyab ka. Diha pa lang sa punto na nanguyab pa ka, gikwinta na nimo. Kung sugton ko ani, first na step, sugton ko ani. Nga, magkabikil mi, magkaaway mi, magkabuwag mi. For whatever reason, kung ingana ko di mong kwenta sa mga butang-butang, nag-advance ka daan o ihap na nakay steps nga kung ingani may ingana abot mo sa punto na makabuwag mo unsa bay rason imposible kay makahuna kag kiko o makahuna kag bati di na magalitan kay sa imo na posible ni mitabo worst case scenario na siya ya umuusa sa day na day pinaka-importante bisag unsa nga senaryo ang bintahon nimo worst case scenario yun ang pinakabati nga bitabo kay kung maabot ka dito kung sa hinungdan nga maabot ka dito at least ikabot mo dito kabaw na ka na oy nanako diri dapita hindi na ka makalitan makapangandam nakagipangandaman na nimo the good thing good kung ingana ka mao dag kwinta kung dili ka abot diri sa worst case scenario, dili ka mabot sa pinakabati ug ari ra ka sa mga light instances. It's good. At least gikwinta nimo daan. Na. Okay. Naot ka nasabtan? Kung wala pa masabti, comment lang or unsa ba kay atong palawman. Mga tagtaglay senaryo. Sige. Sa sunod na sad.